mga higala sa akong mga post, naaday mo yun, ayan na, dili ka mo ang gisugo sa pagwali. Sa Mateo 28:19, si Jesus nagingon, busa paglakaw kamo og himuan ninyong mga tinunan ang tanang kanusuran. Ang una niyang gisultian niini mao ang iyang 12 ka mga disipulos. Apan gawas niini nga 12, aduna pa siya 70 ka mga disipulos nga iyang gisugo ug mahimong daghan na kaayo ang natudluan ug mahimong na usab nga mga magwawali. Apan kung ilhon kung kinsa sila, mahimong lisod na kaayo kini ilhon. Pero sayon kaayo mga angkon labi na karon. Pero si Jesus naghatag og ilhanan kung kinsa ang iyang klaro nga mga tinunan. Unang teksto, Juan 13:35, nag-ingon siya, ang tanan tao makaila nga kamo nga tinunan ko, pinaagi niini, kung kamo maghigugmaay ang usa sa usa. Kaduha, Juan 8:31, kung pabilin kamo sa akong pulong, nan kamo tinuod gayod nga akong mga tinunan. Ug unsaon pag-ila nga kini nga tawhana nga nagwali nagpabilin sa iyang pulong. Siyempre, kung kinsay padayon nga nagsunod niya, mauto ang nagpabilin. Ug unsa may gisulti niya, Juan 14:15 ningon siya, kung kamo nahigugma kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Buti pasabot kung naay magwali, mapastor na siya, mapari, o masiipdi man, o evangelist, o kinsa nag-angkon nga sila pinadala sa Dios. Bisan kinsa kanila, bisan kinsa nga nag-angkon, unya wala nagsunod sa sugo, ang sulti sa 1 Juan 2:4, siya nga magaingon, ako nakaila kaniya, apan wala magbantay sa iyang mga sugo, kini siya bakakon, ug wala kaniya ang kamaturan. Buti pasabot, pag wala nagsunod sa sugo, mga bakako na. Sayon kayo pagila, di ba?